Ang tanang mga adlaw sa imo gihayaw, gusto kong makauban ikong babae sa tanan. O ang tanang mga adlaw sa imo naglantaw, ang gugma ko hangtod karon sa imo ra gisangyaw. Sa imong kagwapa, ako nahiubos nining sitwasyon. Hangtod karon, naglisod ko og ingon. Tailhanay, bisan sa lakang yagamay, sa tugang gakusog, murapog na sa imo gihayaw, gusto kong makauban ikong babae sa tanan.